May gabi po, sir. Hmm. So ang ato ang topic ron is kini bang tinuod ba ning giingon ni Pastor Bacalaris nga ang mga bata dili tao? O yun baka na Mr. Magwayan? Wala man ko nakakuana nga topic nga kuha pangutanan eh. Dili mao gini atong topic gani karon di ba? At ato ang tawag anang kuan tan-aw na to ha. Dili. Ako ang i-play Mr. Magwayan kay para at least makuan ka tawag anang Puta na karon. Dili sa Ang dalang ha. bata ba? Tao? Yes or no? Ang bata dili tao kundi bata. Yun. sige. So, yun. Ito o baka sa gisulti ni Mr. Bacalaris? Sa ako ang kapart, mutuo ko. Patay ka bata ka. Red. Pangutanon ta ka. Pwede ka pangutana. So Pwede buot ka pasabot makapangutana ka ron. Makapangutana. So buot ipasabot ka ng mga bata din ninyo dili na tao para sa inyo. Sige. Isang klaseng hayop pa na para sa inyo Mr. Magwayan. Dili, mangutana sa ako. Ako sang i-explain mo og unsa na siya nga nung Unsa magi ka mangutana ka o mag-explain ka? Sa magyud, Dili. mangutana o mag-explain ka? O mangutana ko, ayaw sa akong sa pawe, masapa man ka. Wala man ta kag tawag ang nagikuan gika ako Kaya- lagi klaro ba? Sige daw. Nawa si Mr. Magwayan. Di ka pulang tan-aw. Ang Di kanang mo mabulan. Sige daw. para sa ato ni parehas ni kinsa tong dating daan nga kinsa to si to Bandohilyo. Kinsa ganito imong Ayaw Imong pag-isyu argumento lain. Dirita sa atong isyu. Ayaw pag-isyu lain ba? ako draga ni Sige, gani ayaw ko pag-isyu. patubang. Ayaw panlibak og lain kita nag-istorya ron. Sige daw. og kanang naay bata gatindog. Isugid nimo sa imong halimbawa sa imong asawa. Imo bang i-specify ba nimo siya nga tao o bata? Be. So, unsay specify nga tao o bata? Ang nature man atong gistoryahan diri. Ang nature bang nature? Oo gani. Oo Ang gani. nature ba? Ang bata Ano ba, ba mamani? matawag ba na siya? Di kay matawag tawag yun. As per legal Oo. and tawag anang medical point of view, even si Kristo, gitawag niyang batang tao. Sigurado ka? Nga, di ay. Oo. Kana karon sa inyo ha. Kana Sige daw. karon no, pananglitan na mga bata nga nangawala. Unsa man na siya? Naay mga tao nangawala o naay mga bata nga nangawala? Dili ba ang nature ba natong gisguta dinhi dili man sa tawag anang term nga gamiton sa panahon nga tawag ana mangita ka ang atong gisgutan ang naturalisa sa tawo. Ang Kay ni Mr. Bacalaris ang bata dili tawo. Refer na sa Oo. nature kinaiyas bata ba? Kinaiyas bata. Pero sa inyo ha, luoy man kayo inyo mga bata kay mo sa klaseng hayupan na, di man kana tao na. kayog moingon kag nature, human being na siya. Unsa man si Bisaya ng human being? Wa na siya kumbaga Bisaya. himo na siyang kung mag-specify ka og No. tawag Unsa Bisaya Makuan, anang human being? human being kanang tao gud. Oh! Karon Good! Karon mo- Ko ni Mr. Magwayan. So, nisupak ka na karon kay Mr. Bacalaris. awa gyud. Siyempre ang imong paghangop lahi Wala na. So, ayun. So, karon ha, at least isa ka sa babista, admitido siya nga ang bata human being sa Bisaya pa sulti niya tawo. Oh. So palpak si Pero ang pagsabot nimo lahi pod ang sa Sabi lahi? biblical. Lahi ang sa biblical pod. sila sa biblical po. Lahi na nga kuan og Okay. sa tao Unsang siya sita sa pero Biblia? Sige, tagaid og sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga naay nanudlo nga mga apostol nga ang bata dili tao. kanang imong pangutana
Murag pangutanan na sa mga eskwelahe ba. Ayaw ko ibaliktad ba? Ibaliman ko nimo. Ayaw ko ibaliktad ba? Inyuhan ang punto eh. Kapag wala sa Biblia, di mo tuo. So ang tawag anang gusto na ko idigay ng mga ebidensya karon nga naay nanudlo sa balaang kasulatan nga ang mga bata dili tao. Or baliktad ta, pag may mabasa ko sa Biblia nga ang si Kristo mismo nanudlo nga ang bata tao, admitahon nimong sayop ka o iyasyawa ng pundok ninyo. Na kay mabasa nga tao ang mga bata. Oh. Kung na kayo basa, Basig Bible na po na ni talibong basahon nimo. si Bible na talibong, naghihimo na Biblia sa talibong. Dili mo posible. O di, kanang mo Biblia may ablihi. Kanang imong Biblia may ablihi. Basa ka ni Roman Huli Kanang Biblia may, Katolik. kanang imong Biblia may ablihin nimo. Sige daw. Sige be. Dili man. Kung na ako'y mabasa, ikaw mismo ako babasahon, anak. Kung na ako'y mabasa, kapitulo, bersikulo nga si Kristo mingon na kanang bata tao, admitahon nimong iya kasyawa. Oh, dili ko mo admitar kasi siyempre Wala. dili X. ko mo admitar. X. So, buot pasabot, wala mo'y gitawag og basihan nga ang bata dili tawo. So, kanang inyong panguna-una, imbento lang na sa mga pastoy nga gustong mangilad sa mga inosenteng Katoliko para muadto sa inyong pundok. Mao na, Dili. mao na yung punto. Dili, Bata di dili. tao. Kung sa kanang klaseng hayupan na para sa inyo. Usa pa. Dili Oh, na siya pa. tawag na ako dire. Lahi ang akong topic. Imuha man ko na Dili topic man ayaw pagbuot yung topic. Kinati topic ko is the pastor, mga bata ba ito o hindi? Ang mga bata hindi ba hindi tao? Oh, Ano yung lahi topic? ng So, lahi ng inyo. surrender ka. So, surrender Ay, ka ang topic karon kay para tawag anang mag-adto ang laing topic. Oh, dili man ko ani nga topic, wala ko ani oy. Ang akong Ganun topic man ginaipit. Ganina ra man ka oy naipit. Ganina ra ba? Ganina ra. ganin. Ang akong mga topic mo ay akong pasudlon, dili kay Sige. Kamo na lang imong topic bi kay maluoy ang punta nimo. Ganina ra ka sige. Sige kaipit o sige sa may imong topic do bi. Pag-create og imong topic. ang akong gusto tag 2 minutes ta Ayaw presentation. pagbuot. Dili ba ang imuhang tanawa ra godo? Ganina, gusto ka mangutana nako o karon tagaan ta ka og higayon nga mangutana ka. Karon 2 minutes na mamahayag ka. Ayaw. Kaya kung mamahayag ka, mangutana ko nimo. Madlock man lagi ka mamahayag. Mangutana ko nimo. Ikaw pa yung mahadlok ko sa imo. Ikaw na lang kahadlokan. Ginuo ko nimo. Ayaw ba? Ayaw pag imbento og tawag anang kuan ba? Ang diri karon, kung mangutana ka, pangutana. Kung mamahayag kag 2 minutos, pangutan-unta ka. Sige. Magkuan ta diretso sa kuan. Unsa man? Ang akong topic na to ba kay wala pa man to nimo matubag yun pag-ayo. Asaad to? Ikaw ra may moingon nga wa nakatubag. Ang problema man gud nimo katubagon ka di pag kaminaw. Eh, Sige dabi, unsa man ton tawag anang imong kuan be? Imuhang gusto nimong na ipabalik na pud be. Sige daw. mangutana ko kana ba si Pedro naa ba na siya Santos sa Vatican City? Unsa na isanto sa Vatican City? Tarong ko daw Naa ba pangutan siya kay Rebulto? Santos. Rebulto. Na Rebulto naa. Naa sa Vatican. Naa siya baston dala? Unsa na baston dala? Wa man siya baston dala, ang bit-bit niya katong susi, dili baston. Aso siyang bitbit. Oo. Kaya mo man itong gisulti ni Kristo nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Mo man na. Si Pedro ra di ay gitagaan anang yabe nga Wilain. Napadaylain. Walain. Kinsa man be? Kinsa man lain ang gitagaan pagsusi be? Sige daw be. Napabaylain? naa siguro ilain pa. Unsang sintas ka napaylain be? Sige daw. Nga gisultian Kristo nga tagaan ta kag Yahweh. Sige daw. Unsang sitas? O sige dili nimo kan ha ako sang tao na. 10 taon Sitas, kayo. Sunod gani ka diri lagi. Diretso andam na ba? Sa magkapahulak Wala, na naman mo mo noon unsa mo tawag gawin. Diretso na unsang sitas na.
Wala. Sibat. Sibat. So, at least, membro sa Seventh-day Adventist, admitido nga ang bata tao. Sayop si Mr. Bacalares. At ito ibalik-balik, ibangga na to si Magwayin o si tawag ining Mr. Bacalares. Siyempre, si Magwayin, yung mas Magwayin nga, ang bata, human being. Sa Bisaya, tao. Nga si Bacalares, dili tao. Karon kini sa maagwanta dito sa ang bata tao ba o dili, dagan sa atong San Pedro. Nya dito sa di-focus sa kadang tawag inang ributo ni San Pedro dito sa gitawag og Roma. Ngano man kay nakikita siguro ni sa chismis nga ginahimo sa mga kauban na po niya magsusupak sa pagtuong Katoliko may tungod atong kini ang tawag alang ribultuhan ni nagikan ni sa una na ano ni sa una pa kay si kuan ni si Zeus bato or si katong Roman God daw. Bot-bot. Bot-bot. Okay. Putla na tawa na galangan-langan na mo lagi Sir Ranulo po Galasio, Sir Yang Palma na niya Sir RG ang yawi. Actually 1 hour lang ko ngayon 1 hour lang po ako ngayon eh. Okay na sir ibangga sila kaya nga po eh. So at least admitido si Mr. Magwayin na itong mga bata tao. So mali po si Mr. Bacalares na ang mga bata ay hindi tao. O nandito na. 'Yon. Okay, sa sitas. Ikaw minawala. Mao gani nawala ko nakalit kog wala. Ako pasingin lang nimo. Wala. Ano na gani ko. Sige daw. Unsang sitas be? Sige daw, tagay ako sitas be. Nga naapay la ang apostol gitagaan og susi. Sige daw. Ang imo ha si Pedro ra gyud gitagaan. Ako mo gilain ka sa Biblia god. Basta naapay lain be sige daw, tagay daw ko. Sige. Basa ang Mateo 18:18. Wala may susi diha. Ay, binuang man ang susi. Ayaw paligta. Basaha sa. Kung tawag anang wala susi, admitahon yung bakakon ka. Ay, basaha sa. Ayaw lagi, di ba? Di ba? Diri man ta sa tawag anang susi god. Kung tawag ining wala kay mabasa diyang susi, admitahon nimo iya kasyawa. Dili. Tagad ang kondisyon. Pag oras og wala kay mabasag pulong susi diya sa 18:18, admitahon nimong iya kasyawa. Basaha, dili ko basahan lagi nako na lagi Biblia diri Ulong susi ra imong pangitaon, dili imong balita niya kung gibit-bito sige. Kung nakoy tawag ining kung walay mabasa nga susi diha, admitahon nimong iya kasyawa. Susi ba ang atong gitapikan dire nga ang autoridad. Na amnesia ka? Na amnesia man siguro na si Mr. Magwayan. Ay binuang man ang imo ang atong issue diri susi, di ba? Susi. Susi man atong gisgutan. Nga walay laing apostol gitagaag susi. Si San Pedro ra. Ingon ka, si apostol bagid Pedro ra. Siya ra bagyod. Karon ingon ko, naapab lain. Ingon ka naa. 18:18 imong gikot. Kung wala kay mabasa din ha, nga tawag ining na susi at terminong susi diha, admitahon lagi nimong iya kasyawa. Ako'y basa. Pag oras ug walay mabasa nga word nga susi diha or key sa in English diha sa 18:18, admitahon nimong kanang imong pundok iya siyawa. Dili ko malbitar basaha. Ayaw. Magkondisyon ta. Kapag wala kay mabasa o wa tay mabasa diha nga naay word nga susi, admitahon na gid nimong iya kasyawa. Susi kanang imong gikot nga si Pedro ra gitagaan na abay dili lagi ang ato ang tawag ako ang question sa mga kaganina nga dapat nimong provide ka kay gi-question man ko ni mga dapat may lain o dapat ingon pa nimo na ilain asang sitas na 18:18 ang issue ang paghatag og susi. So karon gikot nimo ang 18 pag walay mabasa nga word nga susi admitahon nimong iya kasyawa. O kanang imong pundok sa badista iya siyawa. Dili. Ang imuhang pagsabot mo baliktad. Ayaw pagsabot. Kung pangutan na punta kang pagsabot no basig mga muti na pug karon. Ay sa ba? Ako pangutan na punta kang pagsabot mga muti na pug ka. Abot na ko na imong technique. Di ba? Ayaw ba? Lipong na magug ka ba? Kay kung may pagsabot nako, i-question ako pagsabot. Kasi mong pagsabot, unsang klaseng tools of interpretation imong gigamit be?
Ang ano, Sige dabi. mo na kung dalon diha, basahan. Nga naman kay wala Yeah. niyabag man gud na. Ayaw ba? Ayaw. Mo Basahan correction gani ka Mr. Magwayen. Mo correction gani kag tao na kay basis. May Correction bisis. naman ko nimo. Ingon ka kanimo Basahan. plan imo ra pagsabot nimo kadila mo nagipangutana ta ka. Unsang klaseng tools of interpretation ang Basahan. imuhang Ayaw na gigamit? tagdala. Kaya Ayaw na ingon ka tagdala nga ng- dili mao ang ako ang interpretation. Sige dabi. Basahang sita sigyatag nako. Eh diha Basahan gyud na ka ginato. makahihi. O pag walay Yeah. mabasa din nga susi admitahon nimong iya kasyawa. Ayaw nang susi. Basaha lang kaya ron ba mabalaan ko Ayaw lagi. Ayaw ba? Ayaw lagi. Mo mo Alam na mo na to ergo. sila. Kanang susi ba? Kanang susi ba? Kanang word nga susi ato ang ergo diha. Kanang word nga susi. So ang point ako din ha Mr. Magwayin, walay laing apostol gisultian diha sa Biblia nga I will give you the keys. San Pedro ra. Kung naa kay malatag ang laing sitas, o sige basahon nato nga naay susi ha. Gihatag nimong 18. Kung pananglitan walay mabasa din ha nga susi. Nga gihatag ni Kristo sa iyang gitawag mga apostol, admitahon nimo karon nga iya siyawa ng imong pundok. Ang kanang imo ang susi sa inyohar ng Biblia gurong ginama. Walay susi nga gihatag Kaya ba? ka- Wani pulos ni istorya ni, wani pulos ni. Basaha gani. Wani pulos ni istorya ni, wani pulos ni Kanang istorya imo ni. ha puro admitar ka kay mamontos ka. Way Diha pa lang way daan, pulos ni ka. istorya ni. Ay pulos Oh. ang atong gipangita word nga susi, gitagaan ang lain pa mga apostol Ah, yan karon anong word? pagkahuman. Itagaan na kag sitas unya dili ka mobasa kay maipit Sige ka. sige. Basahan na ta. Kapag walay mabasa, admitahon nimo nga ang sabadista Basa. iya siyawa. Sige basahon na to Basaha ha. ra. Sige Basaha, basahon na wala to. ko mo-admitar. Okay. Ikaw ra ina. Ug busa Oh, sultihan basaha. yo kamo ang inyong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong Oh. itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Nay susi. Oh, basahan ka Pedro. Nay Basahan susi. ka, Pedro. Naabay Nay, susi. Unsa man nay bot ipasabot Nakadungog ba kag susi o wala? Isa. Susi. Nakadungog ba kag susi o wala? Susi imo ha. Lahi na imo ha. Ayaw sibat. Nakadungog ba kag pulong susi sa 18 wala? Anong ang kanang unsa may pagsabot nimo anang gibasa? Kabagalan ko, nakadungog ka ba o wala? Ang langit abrihan sa yuta. No. No. Ako pangutana si mo ba, may nadungog-dadunggan ka ba nga pulong susi sa 18? Wala ko'y nadunggan. Yun! Yun! Ipay na ka. Unsa man ang atong Sabihin mo gisgot gid nila? sakto ka. Ah, Sabihin mo gid unsa man sakto atong ka. gisgot nila? Katong paghatag og susi or katong Oh. paghatag sa bisan unsa imong idili sa langit? Oh. Sige daw. Na, dili na maong gisulti ni Kristo sa kang Pedro. Ayaw. Oh, ayaw nagbaliha. Ayaw lagi. Ayaw Ayaw kong nagpaliha. tawag Kay ka ng masaktan ilara ba? ka. Ayaw kong tawag ka ng basahan. ilara ba? Ayaw kong ilara ba? basahan ka. Ayaw kong ilara ba? Okay. Ayaw kong Dili ilara mo ba? Ay, sige. Basahan ka Ayaw Pedro. kong ilara Ang lagi. kapit- Ayaw kong ilara ba? Nga naman, ayaw kong ilara ba? Kay Basahan. kadako na ko isod ko nimo sa imong bulsa. Ni Pedro basahan. Di ba? Kadako na ko isod ko nimo sa imong bulsa. Ayaw kong tawag ka ng kwan kay dili ko nimo masud sa imong bulsa. Niya ha. Okay, Si aha, ni aha. Basiya. Sa sige. 18, walay susi nga nakabutang ug admitido ka. So tama ang akong stand nga walay laing gisultian gitagaag susi si Pedro ra. Number 2, diha kanihawid nga ang itugot sa yuta, itugot sa langit. Wa man gingon ni bisag unsa inyong itugot. Ang giingon ang inyong itugot. Dito San Mateo 19, ang giingon bisag unsa ang imong itugot. Subot ipasabot ang authority and power universal. Unlike dire, ang inyong itugot subjective sila dito sa authority ng tagaan ni Kristo susi sa St. Matthew chapter 16 verse 19. O sa man ang ato ang interpretation ana, patriarchal interpretation concerning saki nga gisgutan din ha sa gitawag og balaang kasulatan. Kung may nga mali ko, unsa man na klase nga tawag ang interpretation mo gigamit? Ano interpretation? Ikumpara ng imo ang duha ra sila ni Pedro. Ayaw Di lagi. paano ka nang- Mao lagi na problema Ayaw ko lagi ni malagi kay samtang nag-explain ayaw ko, pa na ng hindi mga ko kami tools now. nimo. Wala gyud ka. At Ayaw least pa na na ako'y ng mga basis. tools nimo. Diba? Kay At least na ako'y basis. Ha? kana imo Na- nga. Ano man gud Mr. Magwayen ba? Paimbabaw na imo ha. Mr. Magwayen Paimbabaw ba? na imo ha. Ikaw may mapaimbabaw dire karon. Ngano Oo. man kay gusto Ano nimong mapaimbabaw tawagan ng man ko? gusto ka magpamaumao nga nakasabot ka pero di ka kasabot. Ngano man kay Paano- kanang imong paano- interpretation purely personal o purely
ang tawag ining personal opinion lang ba? Opinion lang. Ayaw ba? Dili na Ayaw Mr. Magwayan. Ikaw. Ayaw ana kay tawag anang Ikaw. maimpirno ka na. Samot ka-impirno ana. Ha? Samot ka-impirno. Di ba? Oh. ikaw ra man ay maimperno. Oh. Kaya Di nga ba? Diri, baliktado walay man laing mo. giskutang susi mangod diri tanawa ha. Walay laing giskutang tagaag susi Saint Matthew 16:19 si Pedro ra. Saint Matthew chapter 18 verse 18 ang pagtawag ng authority, na ay authority ang mga ubang mga apostles pero unlike kang San Pedro na agyuki. Na iki ba? Leader ba? Kumbaga leader. Leader ba? Basahan. Kapag mga apostol, Ang kapitulo. wala man to sila ki dito. Wala may susi. Like Ay, naman kabitugutan sila. ay lagi ilan Anong lagi ay gitugutan lagi lagi ilan. sila? Okay. Ngano gitugutan sila? Sige. Ako'y tawag ining tubag nimo. Ngano? Tungod kay ang mga gitugutan? obispo manggod, buhat kapitulo 20 verse 28, sila manggod ang magdala sa iglesia sa tawag inang Ginoong Dios. Sila ang magdala. So mao nang naa sa authority to bind and to loose pero always subjective dito sa gitawag og kining gitagaag susi. Saint Matthew chapter 16 verse 19. Mabito sa kasaysayan sa mga apostol, pag naa sa decision, always ginamuti yung Pedro. Pag dili na, wala kayo makita na sa balang kasulatan nga naa decision nga gihimo nga wa na tiyong Pedro. So, pagpadayag na nga ang Pedro naa sa supreme authority over all the bishops. Mura ba og kan Mr. Magwayan ba? Nagtrabaho ang mga kumpanya. Mura ba og tawag ini mga branch manager ba? O sa general manager. Kanang branch manager naa na si authority to bind and to loose sa pag-implement niya sa iyang tawag ining balaod sa ilang kumpanya. Pero ang mas pinakalabaw nga na power ang gitawag og general manager. Mao po na ka San Pedro og sa mga apostol. Naa sila authority to bind and to loose pero ang supreme si San Pedro kinaa may susi. Mao man na ang punto, Mr. Magwayan. Ang atong topic kay gihatagan man pod ang ubang apostol nga mauna og kinsa ilahang kuanan sa langit sa yuta. Di ka sabot. Kuanan pod sa langit. Walang gani na ako gi-explain Anong- gani na unsa naman tal. Naminaw ba ka sa explanation? Naminaw Wa man gani. naminaw niya eh. Naminaw ko pero basahan Kung naminaw ko ano naman tana pa man ka gi-explain naman ako. parehas ra sila. Ang sa Pedro ug sa kakuan. Di Ang lagi, saka di ba? Pedro ug sa Ayaw lagi. no? Gi-explain na lang ako, Mr. Magwayan. One word is enough for a wise man. Hil- Wala yan eh. para. Ala yan eh. Para, Overtime na ko. Overtime na ko. Para- Overtime na ko. 1 para, hour and 3 minutes na ko. 1 hour and 3 minutes na ko. Para wala na, wala na. Dayon. Usi dagan na. Ayaw sa dagan. Aron po Ikaw, makapatay ng ikaw daganan pag-share ay. Actually, nagsayang kong oras eh. Sa tinuod lang, nagsayang kong oras. Nga naman, tungod Dili, kay, batalan gi-explain na ako, na. na pagka Batalan ipamutan na tao. pagyapon mo balik. Ay, ayaw lagi. Ayaw lagi. I-compare nimo ang sa 18. Ani ha, paminaw sa Mr. Magwayan ha, ganina nagtubag ko, dapat naminaw ka. Ha? Kanang tawag anang local authority o kanang gitawag og universal authority akong gisgutan. Tama lang sa 18 naa sila authority. Mo nang gitawag og local authority. Subject to the universal authority nga gihatag ni Kristo dito kang San Pedro kay isa lang makabuk ang gitagaan og tawag ining susi San Pedro raman wa may lain nya inyo hapag ang tawag anang ipugos nya mingo pa jud ka sa kagaron nga daga na ka ingon ko sa mga ganin nga 1 hour lang ko di ba? Okay, sige last word Mr. Magwayan, last word Ang akwara, ang katubang sa 16, 19 Mr. Magwayan, last word ha kay pa-end na ta ha, last word Mr. Magwayan. Ang Last ako word, last lang, word. Wag kasabot siya last word. Buat pasabot, panamilit mo ba? ako na lang ang sa 16, 19 manggod. Parehas ra na sila nga gitugutan. Ugaling kay si Pedro ang nauna nga gikuan kay siya may nagpangulong apostol, siya may unang gitawag. Pero parehas ra na sila na autoridad. Kay parehas ra gud sila apostol. Karon alang-alang po na nga wala to'y katungod tong iyang kuan kay parehas ra sila gikonsaran sa balang espiritu, parehas ra sila tanan. Ug asa pa si Pedro dili po na siya unang papa kay si Pedro apostol gyud na siya. Mananagat na siya apostol. Pero sa Biblia og magbase ta wala gyud naka-record nga
obispo o Santo Papa si Pedro. Kaya nga naman, si Pedro mismo wala makaadto og Roma. Kaya ang nakaadto sa Roma si San Pablo ug si Bernabe. O, unta, murag maintuan pa mi ana og moingon mo nga si Pablo unang Santo Papa. O di ba si Bernabe? Sige. Kaya ug mo Tutupag niya ko. Okay Oh, ha? sige. Sige, pabino sa Mr. Lugana before tatawag ining mag-end ha. Dili man issue to dinhi og tawag ining tanan basa may authority. Ang issue dinhi kung kinsa tong gitaga ag susi. Buti pasabot na supreme authority. Ang mga apostol naa sa otoridad pero dili sama kang San Pedro. E kanang imong giingon nga nauna lang San Pedro, remember nga dili si San Pedro ang unang gitawag. O tama to imong giingon nga si San Pedro ang pangulong apostol. So naa siya gitawag og supremacy. Labaw siya sa tanang mga apostol kay ang iyang gahom dili kalabuan ni bisan kinsang mga apostol. Ngano man usa lang man kabuok ang tawag ining gitagaan ni kasususi gawas lamang kang San Pedro. Number 2, kung wala man sa Biblia nga San Pedro obispo na as Biblia oy wala makabasa na. San Pedro obispo, San Pedro pari. Number 3, imong ka San Pedro wa kaabot sa Roma. According sa mga great scholars, ilabi na to mga protestante nga parihan nimo, o yun sila nga San Pedro nakaabot og Roma. Kato na mga butikmot nga tawag ini mga membro sa laing sikta moingon nga San Pedro wa kaabot og Roma. Unya wa po may mahatag sa kayasayan nga San Pedro wa kaabot og Roma. Unya unsa man nimo pagnigar ng mga bukog ni San Pedro nga naa do sa Ilaos Vatican. Unya kinsa man tong gipatay di ay dito sa Roma nga tawag ining gibitay sa krus o gilansang sa krus patuwad. O mo ni problema ninyo kay Bible alone lang mo. Number 4 nga tawag ini nga punto. Si San Pedro, dili man unang tawag ining Santo Papa. Actually, ang term nga Santo Papa late na. Pero ang supremacy and authority na ana. Mura ba og kuan ba? Mura ba og Pilipinas ba? O lahi lang ingan lang Pilipinas pero ang mga pulo na ana. Same pod sa authority og office San Pedro. O lahi nang ginganlan og Santo Papa pero ang authority as Bishop of Rome na ana. Existido na mo bitaw kani abto, mo bitaw gitawag og Patriarchate of Rome nga naman tungod sa inong nasa first 300 years tungod kay ang nagtuko din na ang nangulo din na si San Pedro. Walay lain. Nya munigar mo. Kisa din mo nga munigar mo. Di ba? So wala nimo ang mga tawhana. So puro lang tawag anang kaya ba puro lang tawag anang istorya nga walay gitawag og igong gibasihan. Siyempre ako ang ato ang gibasihan. World History by Gregorio and the Sonia Side. Ang ato ang tawag ining gibasihan kining mga dagko nga mga encyclopedias concerning history. Kasi Mr. Magwayan ang gibasihan, history ra. Tanawa? Oh, yung Biblia daw, yung pagka nagbasa ko Biblia ganyan, di mo to, pasti lang yun yung mga tawhana. Sige, Mr. Magwayan, sabay tagpag-ampo Mr. Magwayan ha. Sabay ta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo, ug ang tanang mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nga naha kanimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, di daw manguro si Mr. Magwayan kay ang cross maggaho maguna sa Dios niya, hadlok ng iya siyawa ba. Okay. Sa ngalan Tibok Peres TV Apulia Puntergobento ang gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apollos International sa mga kaubanan sa LCA. Sa mga Katoliko nagasubaybay, nagatabang o nagasupport ng programa, kini yung ubos nga lagad ug sa pagtong Katoliko sa RGC no timparing man kanyo bingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan, ang gabi ng tanan. Ave Maria, viva Cristo Rey.